Be. Saan ito yung mga panaad na umat tuli ko maglato-lato ka? Ano ka nasisira, ulo? Okay, mauman akong panaad. Di. Buhaton. Ayun na. Lata. Ayun na nga tuli. Tira ba yung sakit na doon? Pagkakuha di dalim din yung patuloy dahil. Ya karon ngayon na ayaw na. Basta ganun makabuhat ang bata. Ano ni? Gago! Tara, sa may dugayan ko. Ganit ka. Eh, ha. Lato-lato lagi kari kay. Yeah, boy. Kay alala lagi. A few moments later. Munta busing. Uy, sumato. Ay, Yang ayaw na ito mong ituloy na ko. agrew. Tina, ayuha gani. Nag-ani kay semua kay magpasalamat ko. Oh, Kaya itong una ako ka pasalamat kay di ka kayap. Sa magpasalamat ako nga piti man gyud sa kita. Nya. Wala na sukoy mo sawa nga. Di na ka pisot. Ba't di hinong lipayan niya kay garagabi ko pa lato-lato jud dog. Mo ingon ko nga mula lato-lato pa lato-lato jud siya kay. Ano man? Kita naman yung ulo. Mayo kay na. Okay na mo sawa kung isa ka ay dagan mo to isawa mo na kun apsan. Gisungog pa may nungog bahog og lubok ng liay. Wala pa. Iya ko. Wala ito nga. Dayon magtuloy day. Naperte day turong pisuta dito ako day ito gantiawan ini magkita may ato bataan dito. Sao na mo pagtuli ato. Ilan mo ko nga. Nung tanaw sa luyo nung. Pistot si dagan nagkali. Galaw-gaw ta. Di na kong tuli ato eh. Ya. No, maro to nung anab. Muuli na ko nag-ani ra ko pasalamat ko nimo ba. Kay ikaw gihinungdan nga. Ka lato-lato jud ko. Tungod di mo. Ha? Oh sige. Muuli sa ko. 2,000 years later. Uy! May kaya kita ta dong. Nya, kumusta yung tuli? Okay rampad. Ini sakit eh. Mamatay ako doon. Kaya anong pakiramdam? Wa bitaw gi. Sakit ba batay may magpatuli ko bata ba koy? Wawa na hinuon ko nga. Tiguan ko nga. Tuli? Lagi no. Bisag nga to nga manuli ay ba no? Bisag paya. Oh, sakit. Ano ka nasisira, ulo? Patuloy nang di dapat mahadlok. Itong dagan. Ay, doon dagan-dagan yun dahil. Hindi totoo yan. Sakto pong burit ng bata awa. Kita ano yung bago lang ay pasalamat ko dito sa manuli ay. Ang dagan lang sa adi ay. Ya karon nagpahambog-hambog mo sakit ba? Sa kanya mo. Nakahiling ni sa kuwa man yung dagan. Kapaharantaan. Pasalamat na ka dito sa manuli ay. Nga, libre ba to? Aw. Di sa ko magpasalamat ato, gay. Paano god? Kailangan yun na itong kumata sa kwarta pasalamat. Nagbibiro lang ako. So, wala pa magkikwarta. Wadto ko dito. Ito na ka dito? Dito ko. Karon ako. Ako pa. Gulang na ko tagituloy. Mahuwa ako tagit na ito pasalamatan. Aw. Sunod na ko. Salamatan doon ako. Nga, amping-ampingin na kayo. Natuli daw na eh. Natuli daw nga ka na eh. Sakit yun din kayo. Kaya mo dito po ko kay ako itong pagkitaon si
may magkita mi ato ni Buitisoy. Kay basig kaluyan ba mahimo na ko tong ninong og kaluyan mabuntis ako ang misis nako. Ako dai di ko ano. Ano ka nasisira, ulo? Oh, ninong ka. Kay kato pong manuli ay ako lang putong. Ako pong ninong. Iimpil to nimo? Ipil lang na kay. Ay di na siguro ko. Ayaw di ma. Siguro ko ano mo? Ay kadlo ka ni og magkita siya sa manuli ay. Nya anong di man ka og ano ko to si Busmate. Basta lang kay siyempre maulam mo tago wala ko pasalamat ba. Hindi totoo yan. Pasalamat sa kadaan ha. Sige. Sige. Sige, di magka mo ninong katulo si Buitisoy akong kaon. Oh, lagi. Sige. Nya mo teacher ko. Oh. Oh, Buitisoy, may kayo nakita na ba? Ikaw gyud pa ang tuyo lagi nga. Ano ko dre? Sa manday, nga manday. Unsa ning kuan? Harvest lagi ko buwan lagi. Perkata ba? Ay mo din eh. Oh, Timing kayo kay magpa bunyag lagi ko eh. Ikaw kung kuhaong ninong kung puhon ba ma. Mura kay mura matulog suka na ko kuhang. Kuan? oh sige. May problema na. Sumayo no na giko kong ninong. Ano sa manday nang kuwan day? Ingnon talang ka og kuan, kanang magpabunyag ako. Basta kay gisaaran tagal kadahan nga. Ikaw kung kuhaong ninong. Ha? Sige pa Jo. Ina lang ko. Kay karon mo ko pa kita ko sakyan na sa perkata ba. One eternity later. Asa naman to kung ban? Be! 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 Sakit na ka kong tiyan! Saan be? Ha? Be, sakit na ka kong tiyan. Mga anak na siguro ko. Nya, napangagian na ka? Wala pa. Saan ba ni? Nya, pangay tabang ko ni. Kumusta ka nung tulit ng isa no? Dagan. Agaw na ano. Tulog lang sa hindi sa inahan na to. Pagkagahi ko siya. Diyos, may tibayuta rin na to. Bus! Patabang ko ni mo. Uy! Akong asawa na mga nakay. Asa ba ron? Naunsa man? Mong asawa mga anak na? Mga anak na boss. Ngay ko tabang ba mga itan. Sakyanan ba? Kaya mo pangagian na. Sige, diskarte ko sa kinan nito. Babot lang. Ha? Kita ya baby. Hindi makaya. Kaasa magka. Nag-ingon naman ko ni Busmatik dito nga magkuhan sa sakyanan. Nya. Ha? Lah. Bunta Ruby. Awal lagi ka ikaw, manggudani ba? Sus, kaisara ng sakit ang lamig. Uy, di kayo ng bataa. Bakit hindi sakit sa kong tiyan? Anto sa lang kay kaisara man ng sakit. Ang kalamay pati man ang bedana. Yeah, boy. Ilong. Ta, di naman kaya. Ta, baktas na. Tunggu sekarang dulu kau ni. Nak, mengalak ka. Hindi naman ganito ako ni. Ta. O, nagigit makaya. Magawas na gini. Panikad na gini. Saon naman ni. Sige gamay. Lagi berda na. Agoy! Sakit! Sama ni. Ha? Di sige. Utong. Agoy! Sakit ako. Apit na. Sige. Kita ng bono. Tau. Kita ng bata. Kagaya, oy! Nana. Dalian, birahan! Nana bi. Nana bata bi. Gulbutan ba? Daya, oy! Ya. Hindi na naman bata.